Santiago, sinisan Memorial Elementary School, kita ng eskwela sa Mahayahay, Aurora, Sambuanga del Sur, na probinsya. Sa tuig 1993, kita gabulag-bulag na nga maoy paghuman og tungha sa elementarya. Pagsunod sa tuig 1994, kita high school na tanan ga kita kay ang uban ga pa private na ga istambay usab ang pipila. Ang mga kagikan tadi na kumpleto sap natad sa pag-eskwela. May kamingaw nga gibati nga wala hikit eh ang mga crush nila. Sa atong pagkatibulaag may propisyon ang kadaghanan nga gidala. Kadaghanan usab na nga minyo na may liwat na nga ebidensya. Kami nga nasalin nagpanikad na kay ang edad sa kalendaryo milapas na. Sa kinabuhi virgin pa, wala ibawi kung kinsay magkauna nga maasawa o mabana. Kay haitik na karon inanay ibanhaw sa panahon ang mga kagapunta. Sa social media ipasiguli ang kasaysayan sa mga bata pa. Sa messenger sa cellphone gidugtong 1993 ang batch nga gidala. Nagapaday ganay sa kinabuhi, apil na ang gugma nga kaniadto, wala gikadiga. Sa atong pagkatibulaan may propisyon ang kadaghanan nga gidala. Kadaghanan usab na nga ninyo na may liwat na nga ebidensya. Kami nga nasalin nagpanikad na kay ang edad sa kalendaryo milapas na. Sa kinabuhi virgin pa, wala hibawi kung kinsa ang makauna nga maasawa o mabana. Wala hibawi kung kinsa ang makauna nga maasawa o mabana.